Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan, no? Ug sa dili pa, shout out dahil no, sa tanan nga nasunod aning dramahan, no? Nga bag-ong sugilanon, kasinuwat ni Francis Iliaga Esparis, mga ka-listeners, no? Mga ka-followers. O karon di ta maglangan, ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Idol ko si Tatay. Pinagin ni mo. Ni mo taon ba yalan? Abi ni mo? Nakonsensya ni ba taon ko ha? Oh? Nga naman? Nganong makonsensya man ka? Bahala na. Sultihan ta lang yung ka. Saon sa? Bayalan. Sorry ha. Pero sultihan ta lang ka sa mga libak sa mga martis batok ni mo. Ngano de bay? Giuntoy ka lang kuno ni Chuna. Bunga na silang kasuya bay butong nga si Chuna moya kung gihigugma. Oh, sa? Bay, bida. Ako ba? Sorry kaya sorry. Pero ako naluoy na taon ko ni mo. Ay, kani. Ayaw, yung kamalakan. Napay butong. Kusanak. Ay, gino. Sultihan na ka. Ikaw, mura mo kung gilingaw hinuuli mo sa mga Sultihan na ka bay. Di ko bala na yung kasing-kasing ko eh. Bayalan. Sa ako nagikaingon ni mo, kanang tanan, mga paglibak nila kang langka Chuna. Bunga ginasilang kasina ba eh. Gusto lang sila nga maungkang iba. Gusto lang na sila nga magkabuwagin mi. Mama na. Ato sa nguno na. Klaro Anong kayo. gusto mo sila magkabuwag, bubi? O sa may kuha nila, we? Ibaw ka. Maunay gusto sa mga marites. Gusto na sila nga dunay magkabuwag. Gusto na sila nga dunay magpatay tungod sa ilang intriga. Kaya ang uban, ibaw ka, magbugno. Unya kung maibaw sila, malipay sila. Eto, nagbugno na. Nagbugno tungod sa libak. Ang ubang magtiayon, nagkabuwag yun. Tungod sa ilang pagnibak. Tungod sa ilang mga, gipadagan nga, ngilad nga mga istorya. Wala sila ilang ibuhat, bay. Maugin na ang pagpamantay. Ilabi na, kanang, niyas tindahan ni Sindoy. Ibaw ka na. Ay, sus, ana na magtapok niya, ay. Ana, magtapok ka mga marites. Bay, kuhan ba? Nalukoy taon ko ni mo, itaw. Salamat kayo. Ibaw ko, ang iyong pagilan ako, amigo, tunay ng amigo mo, nagsumpay tas tinay ba. Salamat kayo sa iyong pagpakabana, bay, bro. Sabi, makatuong gali ko, bro. Ay lang sabta ba? Ay lang sabta. Duduan kang may. Ay lang sabta ginana. Nisulti lang ko ni mo tinood. Aron magkabuwag yun mong Chuna. Dili. Kung sultihan ni nga, mauna nga magkabuwag mo. Pero, kung matinood mo na, luoy ka, naluoy ko ni mo. Kanimo. Di ka, bay. Dili di ko mo to, bay. Ibaw ko, nga, kana silang Chuna sultian, taga bay, in love kay na nako. Inom so. In love dia. Mo na. Inom dia. In love dia. Bailan ko an na. Bay mo ka hupaw no ka. In love kay na Chuna nako, bay. Ngano ba kay? Bida eh. Ay, mura mo ka broken voice ng imong sinultian. Ngano ba ka? Duko ba ka? Bailan, ngano ba ka? Tandog lang ko, bay. Mila jo ka na ako nga tinuod ang amigo ba. Labaw sa tanan, bay. Lagot ko, di bay. Nganong ilang magaling na utos Chuna, bay. Bayalan. Wawag kami magpangayon nila. Nganong dauton maginilang akong langga, Chuna. Bay. Okay. Lang mga kayo, bay. Ito nga, basta busugan ako, bay. Sama ka. Salamat. Pinong kanap. Ako'y angay pa salamat mo. Salamat ko taon. Sige, unhanta ka kay ako pagsugato ng akong anak. Sige ba, ikay bala. Oy, bagting mong cute nga cellphone. Kipad mo cellphone. Bagting da eh. Cute ka na akong cellphone, kipad ko taon eh. Okay, nagyan, importante ba nga, katawag ta. Day, atina mo rin nanawag na ako ang taon. Hello, Inday. Ay, di na ba
Uy, mao ba? Oh, uli na lang, tay. Si nanay ni mo, nana diha? Uwa man diri sa nanay, tay. Okay. Ay, kwarto ni report to sa iyang manager. Sige, tay. Paabot ko ni mo din eh. Maglungag pong daan, tay. Sige, Sinday, kay magkapit sa kong sudan para na to sa panihapon, ha? Sige, tay. Salamat. Bye, tay. Amping. Babay, anak. Ang saman? Uli na lang ko, kay tuan naman din, uli naman din ang akong anak, doon na sa bahay, Sinday, ito na. Uli ka? Kuyog lang tato. Ako biyusin nyo. Okay, bye, butong, tara. Anak, saan naman? Nakaluto na ko, tay. Very good. Ano yan, ang dasa kong sudan. Kaon na lang, kaon na. Oh, ikaw di ay. Ay, wang nakakaon ng buday. Ngayon, nanapit mo sa bay butong. Ito na nga os pasil. Mao ba, tay? Sige, kaon na lang, ha? Sige, tay. Unsa man ang dani mo sa daan, tay? Kuhan, kining manok bisaya. Inasal. Wow! Kalamian na, tay. Tinibuok. Tinibuok na akong gipalayo. Tibuok na. Para ninyong nanay ni mo. Kanya kay Wamans nanay. Sige lang, kaon na lang. Ay na lang pabutas nanay ni mo. Trabaho man taon tong imong nanay. May nanawag ni mo, tay, ay. Toda. Kinsa man ni? Numero ra man ni? Ha? Numero. Wala ka phone book, tay? Wala. Kadiyat. Akong tubagon. Hello? Hello? Kinsa ni? Si Apple Lilan. Apple? Uy! Ganun narawag ka? Ha? Apple? Kuan lang, kining nasyo na. Juna? Mm. Para ba na uli dari Apple? Trabaho pa taon. Mao ba? Ay, bawo ka. Kanang akong asawa ta. Isipin ako ng asawa. Kining nitag yung trabaho ta. Magatimbang na ako. Nga naman ta. Ay, may tuyot ako niya. Wala mo nagkuyo? Ha? Uy, wa mo nagkuyog si Juna. Para ba na uli? Sa ganit, akong baibaon nga nanawag ka. Pero, tawagin na lang siya cellphone. Sige, okay. Butawag ko niya. Nga mo, anak ko ni mo. Amari ka? Okay. Way problema. Saan bataan ha? Kanos ka mo ari Apple? Kuan, manawag niya ko ni mo. Kay doon ako i-deal ni mo. Idil? Unsa man? Ay, mo na niya ako. Okay ba, ha? Bye, Alan. Bye-bye. Unsa ito ba? Ay, may trabaho ko no ka. Mao ba? Onya, unsa may imong i-deal niya? Akong dilan og perfume. Good. Tapos? Ay, ano pong tana diha? Ako mo na diskarte. Okay. Pero ay, klarohon ta niya. O nga naman. Tingalig magselos ka. Unsa? Krasa ba kong Alan? May tinaguan day kang pagbati ni Alan, day? Amo lang, naalang ka. Aw, may panahon pa, uy. Basta niya magnoon ko ni mo, ha? Basig di na siya magpangita ni mo. Buang. Milagro gud, tay. Nga nanawag sinang Apple ni mo. Wati nga lilingaw, Inday. Daw na mo kuno si idil na ko. Unsa mo kuno yung idil? Mambot, yung kumibaw kung sa iyo idil. To di, Inday. Bawa ka, mag-order niya ko kinasal, Inday, para sa imong graduation. Na, mugasto pagit ka, tay. Tural. Nga ang man. Magsaulog kita sa imong graduation, Inday. Yun na. Hala, sa nanay ni mo, Inday. Nana siya. Karon palagi ka. Akong gikontak ang panday nga si Panyong para moayo na itong atop. Daghan na kay buslot. Ako na lang nilihok. Ipaayo ko ni, aron di ka magmahay nako. Bunga ni sa akong paningkamot sa akong diskarte. Papuy-on ti kag tarong-tarong nga bahay, Alan. Aron kung mawa ko, di ka tantong magmahay nako. Uy, mawa ka? Ano di ay? Asa di ka? Biyaan ko nimo. Kumbaga ko, biyaan ko nimo langga, Chuna. Wa ta mahibaw, oy. Unsay wa ta mahibaw? Di ba tagatag-an sa tong kinabuhi? Wa ta mahibaw, ugma, mamatay ta.
Oh, oo. Unsa? Ayaw sa tan pagsulti kasama niya na taon lang gawi. Labang ko nagpito kalaw di taon ay. Uy, maunay reality sa kinabuhi, uy. Wata mahibaw sa musunod nga mga gutlo. Kung buhion pa ta, di ba? Dagan man panghitabo nga, matugra ka pero di nakakamata. Ayaw taon, ayaw taon. Hala, waday ka mahibaw? Nga kada adlaw, mamatay man ta? Unsay Oh, mamatay man. kada adlaw mamatay ta. Labing minus ha, 5 oras mamatay ta. Kada adlaw. So haba di lang gawi nganong gud taon. Kana di ay matug ta. Matug tag 8 oras, 7 oras, labing minus 5 oras. Nagpractice man tas kamatayon, anak. Oh, mo ba? Oo. Kung matug ka, wa kay kalibutan sa mga panghitabo. Kana nagpractice kas kamatayon sad anak. Oh, mo ngano tuod. Oo, lagi. Maon na nga ang kinabuhi, di ni mo matagna. Karon buhi pa ta. Ugma, way siguro patay na ta. Ay, simba ko yung taon. Magpakabuhi pa taon ta. Kay happy ra ba ang graduation ni Inday Athena? Oh, mao man gani. Unya, ansa naman, kumusta naman pagbaligya ni mo ice cream? Nisud kag mga subdivision? Unya, unsa pay nahitabo? Gwapo man kay kastanan. Wa gyud ka makakubit ditog milyonarya? Sudah. Gamitan lang imong kagwapo, uy, Alan. Diskarte eh. Panghantok. Ay, Chuna, ngano man ka? Ano de? Naunsa de ko, ha, Alan? Nganong gusto man jud ka nga makasa ako? Ha? Makasa? Unsay sa? Uy. Di din na sa nga malambigit ko laing babay. Asa madapita ang saa na? Ala. So ba, mangutana ka pa? Kung ako na buhaton, nagpasabot lang nagluib ko nimo. Makasa ako sa atong relasyon. Sus! Wala na rang panahon na, Alan, oy. Unsay wa? Kun malambigit kag laing babay, para nako wa ka makasa. Oh, grabe sa di. Ngano go taon, giluiban nimo ang babae nga imong gimahal unya wa makasa? Ayaw, ana. Ayaw. Kay para nako wa ka makasa nako, ana. Tungod kay, di man ta kasado. Oh, Chuna. Di ba? Sakto man ko, di ba? Wa tay gipanumpaan. Nga for better or for worse, for richer or for poorer, till death do us part. Oh, langga. O kana, kay wa tay gipanumpaan, wa tay gipirmahan nga marriage contract, nagpasabot lang na nga kung ikaw makakitag laing babae unya biyaan ko nimo, wa gyud ka makasa, ana. Chuna? Ikaw no? Uy, sa kay kastanan paguryo-guryo sad ka. Say paguryo-guryo. Pagkaswerte nimo nga ingon ani kung klase sa pangutok na ako'y ingon ini nga klase sa pangutok, Alan. Di ko parehas anang uban nga gaw nga nilag maayo ilang gikapuyo. Grabe ka selosa. Aw tingali sa primero mo na akong gibati. Nga dili ko gusto nga makakita kag laing babay. Kay nasuta na ako ron nga kung hikawan ta ka nga o gusto gyud ka kay kaning mga lalaki na ibaw man ko gyud nga gusto mo laing-laing babay. Ay, dili po tanan, uy. Ay siguro maro, Alan. Anak mong mga laki, oy. Malipay di ka. Nga maunay akong buhaton. Nga mangita ko laing babay. Proud ko, Alan, kung mahitabo na. Nga ikaw makakita og laing babay. Kanang malambigit nimo, may malambigit nimo, proud ko. Nganong proud man ka? Nagpasabot lang na nga may asim ka pa. Oo? Oo. No, Unya, syempre, kung mahitabo na, ma-challenge ko. Ganahan ko, uy. Ganahan ko nga doon ako'y karibal. Chuna. Oh, ganahan ko nga doon ako'y karibal. Ma-challenge mo ko. Nga doon na pa ay laing maibog nimo. Ana, day ka, nay? Oh, Inday? Azina. Laina, gud mo, nay. Anak ko. Di man gud tay. Nakabati mo kus gisulti ni nanay. Ay, anak Athena, karong panahon na, praktikal lang kinabuhi ron, uy. Nay, Muna tinuod. Kana bitawong mga artista, mahibawan man nimo, milyon ang gasto sa kasal. Pero pilak buwan, pilak tuig, ato ana nagbuwag na kay nalambigit og laing artista. musunod day kanila, nay. Mao man nay trend karong panahon na, Athena. Magbuwag man ganing kinasal. Unsa na ka, Miss Alan, nga wa mi kasal? Aw, kun mao na, magpakasal mo ni Tatay Alan. Na, ano lang ang natin na, uy. Di na lang ko, anang kasal-kasal. Nay, Mao nay tinuod. dili di ka mo sugot nga magpakasal mo ni Tatay Alan? Ayaw, ika ng kasal, mao nay usa sa paghikog. Nay, Chona. Bitaw, kining kinabuhi, anak, kinahanglan nga dili ka magpahigot sa liog. Kay kun moabot ang panahon nga di na mo makasabot, aw, libre ka nga mo piya. Nay, Chona. Tay, Oh, anak. naginoktok mong gud ka diri, tay. Maday, okay naman ko. Nakauyon kas gisulti ni nanay, tay. Nga dili siya gusto ng kasal. Sa nilas nanay ni mo, Inday. Ilan na tagi pagtakat. Di man gud, tay.
Isa akong pagsabot anang kasal. Mao nang gipangandoy sa usa ka babae nga pakaslan siya sa lalaki. Tungod kay mao kani katumanan si ang damgo. Ngayon kauban ang mahal niyang lalaki sing kinabuhi. Unta, pero di lang nato supakon sa nanay nimo. Ilan ta makiga lalis na kay dili man na iyang gusto. Di na ko gusto ang lalis anak. So, dili na lagit mo magpakasal ni nanay hangtod sa hangtod? Samtang nga dili pa siya gusto, ako mahimo. Kanya to, gusto na sa nanay nimo, pero mahal man kayong ang gusto sa niyang may tabo ba. Kinahanglan ko no nga, doon nami wedding coordinator, mo gasto og mga 300,000. Nga, kadaghana ron, na may na-scam. Samtang gigasto ng 300,000. Sagdi lang tay. Ini katrabaho na ako. Ako ay gasto sa inyong kasal ni nanay. Anak, Mau ba bay? bay, butong, na kung paminaw ba, murag ipulo, anong tingali susunan ako. Siya naman kung gitukmon nga, mangitag laing babay. Rani pa na, okay ka na. Ba? Kadindot naman na, probida. Bay, butong. Lagi. Ang uban, gilibay, dubli-dubli mo na. Magtago-tago, kay magkiglambigit, o laing babae, o lalaki ba. Hadlong kasakpan sa sawag ba na, pero ikaw, probida sa nimo. Di lang ko na, bay. Di medyo ko makahimo sa paglimbong, kantsuna. Bay, alam. Si Jonah, sayo kay nagkailis. Naka-makeup, nag-makeup ang bahay. Paggawa pa mga pagayo. Sabado man ang taron. Mas tingali rin trabaho. Ang short, pagputi. Niya, ang t-shirt o gitom. Masag layo. Nasinmo pa na ako ang kahumot. Nangalim yun sa kahumot. Bisag distansya na kaya ko. Nakasinmo pa ko siyang kahumot. Duulo na ako. Mula ka na sa kainday? O kasi gusto nimo? Magmika ko dire? Magpaabot nimo kanus ka mahuman og reflex og papanurog ice cream? Di ka makahatag sa mga butang akong gipangandoy, uy. Kung wa pa ko'y diskarte, di ko makabaton og mga alahas og mga appliances dinhi sa bahay. Kinsa na rin kamot? Ako, bugo! O asa man? Kasabot ka? Nangutana raman ang tako. Mura manggod og doon lang kay pagduda sa akong paglakaw. Nga no di ay. Angay di akong magduda. Unsa? Unsa? Angay ba di akong magduda? Unsa man akong pagsabot ang imong pangutana, be? Ang tunos imong pangutana. Lakaw na sag ka? Ngutana raman ko. Lain kay tunada nimo. Lakaw na sad ka? Ngutana raman ko. Lain kay imong tunada. Makaitok sa buot. Hilabihan akong paningkamot dire para mo uminto ang atong pagpuyo niya inong ko nimo ana. Ayaw lang kong kasukugod. Ay kasuko, sa puton ko nimo alan, maglagot ko nimo. Langga. Sigtawag og langga. Puol kayo. Sorry. Sapa day. Ato na ko. Kapoy mo. Suga eh. Sapot man. Pahitan ay minos na grado, no? Kung professional palang tingali ko karon. Unya nagtrabaho da kong kumpanya. May korbata. Unya magdaan na nang sana. Tasikis. Dili tingali siya pulaan ako. Pero saan taman. Nindar man taong ko ka ice cream. Mag-reflex. Dawaton ko lang ang iyang pagsika-sikan ako. Nay, kasayo ba niyo naglalis ni tatay? Pulpul man ang amahan nimo. Nay, Sige, ato na ko. Sabado man ron. Nadi ki trabaho? Overtime. Ha? Mao ba? Mukayod kog maayo aron sa ingon, may insakto kong pangandam sa imong graduation. Nay, Magpa-cater ko. magpa-cater ka? Oo, magpa-cater ko. Og dapito na ko ang ako mga higala. Mugasto kitag kako, Nay? Ay pagbuot at tina, diskarte ko ni. Nay, dili naman gud kinahanglan nga mugasto patag dako. Igo naman tingali ang giplano ni tatay. Ngano? Unsa man day planong tatay nimo? Plano ni tatay nga magpalit sig inasal. Oh? Kana ra? Usa ra portahe? Nay, Proud ko nga ikaw ang mo graduate. Busa, magpa-cater ko. Nay, Ipakita na ko din sa itong mga silingan nga mga libakira nga maka-afford ko.
Mugasto ko, Athena. Magpa-cater ko. Aron musika na ilang mga mata diha. Nay, ay, nga naman as nanay tayo eh. Gusto man gyud magpakanaa ba? Bisag lisod ta. Kalipay ng nanay ni mo day. Na mo graduate na ka. Okay ra gyud. Sige lang. Unya tay, kinahanglan gidaing mo gastog dako. Para nako tay no. Igo na kaayo nga ikaw, ako ug si nanay makakaon. Bisag ganig sa pungko-pungko lang. Inighuman akong paso. Ayaw lang po na day. Ayaw sa dana. Misultihan na tika, palit ko ginasal para anang hikayo na. Tay, Kanang nanay no, sabto na na to, ha? Sa iyang paningkamot. Kaya ko, ningkamot basag ko. Para nga makatabang ko. dako binagasto na mapakater tay. Labing minus anak karong panahon na, 360 per head. Mo ba hindi? Manapit ko na siya sa mga higala. Og iya ko na ipakita sa itong mga silingan na maka-afford siya. Iyan pasuyaan ng mga silingan na to. Sagdi na lang inahan mo. Sorry tay ha. Pero Pero unsa na? may gugma pa ka nas nanay ni mo tay. Athena. Sorry tay. Nga mao ni akong pangutana. Wa man ko'y... Wa ko'y pagduda, anak. Wa. Naluoy manggut ko ni mo tay. Nga naman? Murag sa mga lakaw ni nanay. Dili naman ka niya ikuyog. Okay ra na, di masud mahimo nga mukuyod ko sa iyang pagtrabaho. Di man tingali mahimo. Ang uban gud tay. Makita na kong ubang ginikanan nga matag Sabado, Domingo magkuyog. Adto sa mall, unya manimba. Oo. Ingon ana ang uban day. Ingon ana gina sila. Pero kamo ni nanay lagi. Wa mo mo'y simba-simba ni nanay. Sorry lang kayo, anak. Tay to di ay mulakaw ko karon. Madto ko sa school para rehearsal na mas graduation. Sige na. Sige. Ikaw tay, asa man ka? Usa pa, ninda ka ice cream. Doble pa rin gamot para sa imong graduation. Tay. Bayalan? Bay butong. Nakan mag-isuni mo ice cream? Bay, dagan pa. Dito ko kanina subdivision. Dito ako nakatunga akong suki ba? Si Ma'am Sonia, pero wa man diha. Asa naman di ko no? Tuwa mo ko no, larga mo ko no sa Singapore. Mo ba? Soroy ko na nigmay bay. Para mahulog taon ni. Panganda mo ginin ako para sa graduation ni Inday Athena. Ang kaya maghikay ka. Palit ko kinasal bay. Plano ginako. Order ko kinasal nga to ni Bay Joel Bacalso. Lambi ka na nga kinasal bay. Joel Bacalso? Joel Di ba? Bacalso. At ka din na? Joel Nag-ator na? Lusimba. Lusimba. Ano po yung diba? Lusimba Pardo ba? Di ba? Maayo ba yun? Kanang yung tag 10,000 ba yun? Inasal ba yun? Dagko na kayo na. Mau ba? May sa timpla. Sakto yun. Way kuha ba? Way kiss-kiss. Mau ba? Ibaw ka ba yun? Tsuna ba? Ningkamot po. Plano niya nga. Magpa-cater man ko siya. Wow, laisyo. Laisyo lagi. Maunang mukha yun kung mayo ba. Hindi masana kung mahimo pasagdan silang tsuna na ko nga may mo gastos tanan. Sige bay. Tiyan ko na ka. Suroy pa rin nga akong ice cream. Sige bay, kahit tiwasong rihilo tire. Yes, kong migo. Bida. Mas kay bawa nga giuplok din siya siyang asawa. Magpa-cater ka? Sa graduation sa akong anak. Okay. Pila ka tao ang imong dapiton? Dapito na ko ang akong mga ka-breaks sa Madjong. Pila lagi? Apil sa mga silingan, mga 100 persons. Okay, go. Mag-cater ka.
Kutakon ako ang akong higala nga caterer. Unya, ang bayad? Oh, sagot na ako. Really? Yes. Og usa ko sa imong guest. Imong bisita. Okay? Aha? Oh. Dili pwede. Kining... Kung lisod, ayong pugsa. Paninguhaon ako nga naa ka? Ano? Hadlo ka? Hadlo ka nga magkita mi sa amahan sa imong anak? No, woman. Mahimo man gani nga ipailati ka? Oh, unsa? Ipailati ka nga akong boyfriend. Buang ka? Ha? Ipapatay ko nimo? Ipapatay gyud? Siyempre dili ko eh. Mo gani. Ipailag ko nimong boyfriend. Joke ra, oy, ikaw gyud no. Ipailati ka nga akong manager. Okay, good. Hello, Chona? Ansa na? Kumusta na? My dear, ay lang ko lang pagkapura, be. Hala, uy, bakit ako si mong labot girl? Naka-advance na ba ka, ha? Ay, lagi. Wag yung ko nalimutan na lang ga. Unya, lihok as soon as possible. Oh, yes. Yes, Chona. Pangutana ko. Kamaw ka mo drive? Kamao. Good. Doon na ako i-order. Ha? Ang sige order nimo. Imong car. Ha? Tinuod. Hala, unsang klase nga sakyanan? Toyota Fortunera Lexus Grill. Oh, unsa? Oh, bong. Inigbalihin mo sa Mountain Resort. Naka ng sakyanan. Oh, bong, I love you. Chula. Ice cream minute pa! Hello! Ice cream minute pa! Oh, stang sakita sa init ko. Pasilaw ko na ko kaniyot, mara kong malipong sa init. Palit sa kong tubig, namay ulog-ulog, piso-piso. Inom sa ko. Bong. Chula. Pati Unsi patya. Pati ang air ko, entok na kayo. Huwag ko isapot, good. Kapo, anti ka sa mga bukton. Pati lang ang air ko. Okay. Ay, padayon na ta. Parentas pala ka usuroy sa atong ice cream ngay baligya. Ice cream minute pa! Ice cream minute pa! Uy! Nga, uy. Makamatay ka buwaga ka? Sorry, sir. Naog matingali. Naog ba dito? Naglampa, buwaga ka? Ha? Huwag ka magtanaw! Sorry kayo, sir. Sorry kayo. Nados mo ako pinanggang iro, tungod ni mo. Masailuan lang daw, sir. Pasilua? Ano to? Pasilua? Ha? Ha? Sir? Sukol. Oh, saban. Uh, Sukol ka. Nagkitang parusti ka. Sige, sukol! Sukol ka ba? Ha? Sukol, bukan ka sa mo. Pistola? Luhod. Luhod? Sir? Di ka mo luhod. Di ba ka mo luhod? Kaya pabuton ko ni. Muluhod ko, sir. Niya muluhod ko, sir. Kana. Usab gani. Bukan tikas imong o. Maluhi taon ka, sir. May anak taon ko, sir. Da kaluglangan ako. Bisit sa tawana ka. Yawan ako eh. Nga. Sakay na. Salamat lang kanina mga taon pabuta niya ang armas. Yawan ako eh. Kung ibuto pa yung armas,
Hindi na ko makakita sa kong anak nga mapaso sa iyang graduation. Lord, salamat taon, Lord. Buhay pa taon. Paitan ni Puprita. Ako ang papangit sa sakit kayo nga iyang kitang parus. Nagdalang sa langan ang kanahan. Nadus mo taon ang pinangga kong iro. Ug ako hapit maparok ang akong agtan sa manubila. Pasalamat siya nga wa ko kablita ang akong pistola. Ang kadakot ako kandila. Salamat in taon, Senyor Santo Niño. Bay! Oh, bay? Hulong tayo mga scam? Oh, batawan bay. Balik pa ko panuri lagi. Dagkot lang ko, dali-dali kong dagkot kandila, Senyor Santo Niño bay. Pasalamat sa bago na kong kinabuhi tao. Musip ako. Tingnan mo, bay. Pasalamat ko nga, buhi pa ko hangtod karon bay. Salamat, Pigyuta. Pero, murag, nasumat lagi ka. Bunga ni sa kuan kakuyaw bay. Nga, kuan magod, hapit ko matigbak karon bay. Bida sa gusto rin siya. Hapit na tigbak ba? Pero bida. Oo, nibuto pang yang armas patay ko bay. Unsa? Sa buto yung pasabot. Unsa, Arnas? Kuan magod bay. Samtang nanuri ko sa ice cream, labang ko, tuod ko sa ice cream ba. Wa mo ko kabantay nga good and signal, labang mo ko. Kalit lang nga dunay misagirit unya kalit og hunong kotse. Sukuas driver lagi. Magpakamatay ba kuno ko. Nangay kog sorry. Unya? Naog bitaw na bay. Naog na siya dool na ako. Magdool niya na ako. Isukay tamparos ko. Ayamat sa sigud noon. Wa masukol, pero bida. Walang taro. Ibaw kang gusto mong tagtalinaw. Saan niyo pagsukol nga, diretso magboron to sa siyang pistola, gitiunan mo ko. Unsa? Suko kay siya, eh. Kay, nadus mo kuno ang yang iro tungod sa kalit nga pag-break niya. Itamparos ko, tiunan ko siyang armas. Niya, gipaluhod ba ko bay? Unsa? Gipaluhod ka? Luhod lagi taon ko. Ito, hangyo ako, mahilang taon, may anak taon ko. Graduar pa taon ng anak na ko. Dayon niyang biya, balik sa sakay siyang auto. Niya, pasirit o panagan. Mao bay? Paita rin eh, publita ba no? Sayo no, naman gitaon tas mga dato. Sige bay, aris ako. Padayon ko pamaligya sa akong ice cream. Di ako na bay. Amping bay ha? Ice cream, init. Grabe siya. Ice cream, init. Tungod na si Ro. Iro nga dadus mo, gitamparo sa bayalan. Gitiunan pagkarmas. Salbahisang tawhana. Ice cream! Ice cream, palit na mo! Hindi, Tina. Sorry, Day. Naabot ra ba ko dig pangmaligya dool sa imo eskwelahan? Nga bidul ra ba ka nako? Ano daytay? May bawo sila nga tindero lag ice cream ang imong tatay. Di ti ka ikauwaw, tay. Mahimong isinggit ako sa tibuok kalibutan. Idol ko si tatay. Anak, sorry ha. Sorry kayo. Ano mga yung sorry, tay? Kuan manggod, kining. Dili ti ka ikauwaw, tay. Honest pa. Ano, marag ng gawas na namang imong mga kauban dahil, imong kauban ng mga estudyante. Ano di ay? Mga kauban! Palit na maslamihan nga ice cream magibaligya ni tatay. Dali! Tatay! Nabi na mga ice cream. Ay, lami kayo ni uy. O kini Morning akong tatay Alan. Hello, Noy Alan. Hello, Niodong. Hello. Paplita na ice cream, pila na ice cream. Okay, sure kayo. Parato na. Kakulit ako, Snay. Ako lang, anak. Ako lang. Naharot na imong tinda, tay. Salamat kayo na ka. Nahago inoon ka. Wara to tay, uy. Dalipay gani kay ko, tay. Kay nahurot ang ice cream. Nga ikaw na, kung saman, di pa ka muli? Di pa, tay. Mag-practice pa, migod. Mga unsang orasa ka mauli, Inday?
Mga gabi na, tay. Tingali, mga alas 8. Sige. Sige na, kuhaon talaga niya ka, ha? Okay, tay. Magpaabot ko. Oh. Ikapoy, Diyoda. Kapoy lawas ko na eh. Sa nilang, tasig lang gabot ah. Nanti, di pa yung gabot ah. Oh. Uy. Oh, apil ako si Chuna. Hi, Alan! Si Apple man eh. Apple. Si Chona? Uha pa man na uli. Ha? Mao ba? Oh, nialagi ka. Ay, sorry ko ni mo din he. Kuan ba? Nanawag ba ako ni mo? Doon ako idili mo ba? Oh, tuod. Minta, saan mo ito yung bidil? Ay, pamilas akong tubig, be. Oh, kayo, uy. Oh, mau ba? Dali sa sud, dali. Salamat. Oh. Niara, Apple. Hala, uy. Ikugay na ako ni mo, uy. Ibag akong gipisan. Ako na lang unta. Ay, noon sa makaya. Ikaw bisita, good ka, good. Salamat, ha. Tang doon, tagid ka. Salamat. Di ba nagtrabaho po ka? Di ba kamong kaubana si Chuna? Oh, yes. Pero lain siya assignment. Lain sad kong assignment. Di ay. Nasuroy lagi ka. Doon ako idili mo. O sa malagi mo idilo eh. Pwede bang lingkod ta? Sige, tagbarog mo ka. Gisulan pagpabarog. Bitaw, ikaw biyan ako. Dali, lingkod. Okay. Salamat. Tanawa ni Oh, perfume. Yes, perfume. Humot kayo ni. Mau ba? Testingan na to, ha? Atong spray sa imong bukton o niya si Muta, okay? Hani, Oh. Muta, eh. Mut kayo. Bitaw. Tinood na. Alan, pwede ba malihog ko? Oh, sa imong ipaliw. Ipalihog ko kahit sa akong buko-buko, be. Katol kayo, uy. Oh? Akong liswan akong t-shirt, ha? Waman di desin. Palihog lang, be. Ikaw ko palihog, please. Okay. Waman inat, bra. Asan napita? Diya. Dapit sa akong pako-pako. Kini. Wow. Kalami. Uy. Kana. Sige pa. Oh. Apol, oy. Probiya sa ni mamuri ako eh. Nga naman. So, na yan. Magkamara ka guitar jack. Laba pa, Anilan. Mau ba? Oh. Sure ka? Sure. Sway. Para masuta ni mo. Sabar ya po. Bitaw. Wag yun na problema na ko. Para panit. Unsa. Bitaw. Unsa ba kaunin niyo? Kung kubi, gutom kay ko. Uy, mau ba? Kadit. Morag, inununa na matingali dere, inununan ra. Hala kalami, ana. Kanabi, nay mais? Naasan? Kanotabi. Sure. Kadit, mag-andam ko. Okay. Thank you. Tik sana ko Chona. Ngani anak ko diri. Si Nanay. Hello, Nay? Asa karon? Di pa ko sa school, Nay. Unsa ka oras mo uli? Mga alas 8 tingali. Sige, paabot ako. Agion ta ka. Si tatay mo tingali ang mukuha na ko, Nay. Ayaw na. Gikapoy to sa tatay ni mo. Ako na rin mo agi ni mo. Sige, Nay. Magpaabot ko. Good. Sige, paabot ako, ha? Okay, Nay. Sige, bye. Bye, Nay. Ay.
si nanay ang makuha na ko. Salamat na lang nga nakauna-una siya. Gikapoy gitinuutos tatay. Kay nanuri man tog ice cream. Si Butong. Asa ka, Dairos Butong? Ay, tawagan ako, Bea. Tuan na karon si Apple sa bahay. Niring na. Asa maday siya ron, uy? Hello? Butong! Si Chona ni! Uy, nawag mo ka? Asa day karon? Di ako, Jancor. Bilyaran ba sa Jancor Bilyador? Nag-unsa ka diha, uy? Tanang bilyard. Lain, sige kong nagadagan ko rin doon sa ugan. Di ako GB ron. GB sukal ba? Tanaw ko siyang duwa. Mao ba, unsa man ang orasa di ay mahuman ang duwa? Alagnit, mahumaning duwa siguro. Mga alas 8 gabi eh. Di ay ba? Ay, sige na lang, uy, salamat na lang. Ano ta, John? May sugo ka? Mamalihog unta ko nimo, papalat kog pochero, chapsoy, ug lechon kawali. Uy, ala. Ato tas abuhan. Sorry kayo, sus. Sige lang, okay ra Butong, uy. Salamat, bye. Kami na lang maghapit ni Athena, Pia. Manawag na lang kundaan. Para maluto na siya, niya agion na lang namo. Dali na, andam na. Dali. yes. Thank you. Oh. Nalagay ka, napalit kang soft drinks? Oo, nagpalit ko. No, sa mga ako na lang kung uy. Ay, dali na. Mga awan na ta. Sorry ha, baga kay kugnaong. Ay, noon sa mga, okay na gina. Suod ko pong higala si Chunagod. Duha ni kabutilyang soft drinks. Tagsa ta. Wala, kaya pilan pa mo. Salamat ha. Sige, mga oras ta. Okay. Oh, thank you. Nabusog kay ko. No? Ay, padundunan ni natog soft drink, bi. Kaya na tayo, maestra tayo niya, inununan. Ano di ay kanindot anak, kalami anak. No, dahil, labi na niasad, yung apilan ko niyo palit og soft drinks. Sa mo busog na to, ani. Yan, nagkiinom ang soft drink. Hota o ginom, Alan. Hota. So listeners, mga ka-followers, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Idol ko si Tatay na sinuwat ni Francis Iliagais Paris. O palihog din ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.